Tanawa oh, nakaihi ng amaw. Yati ka baho. Saka? Ler gudri, istorya ta. Sadi na. Sulod ta. Mamina ra gud marki. Wa pa kagi kapoy aning style ah. Ako gikapoy nako ba? Sige ra ta kag kakulata. Tay gamay. Maluoy na ko sa imuha. Ug di na lang di ka mag-uban-uban ana imong mga barkada. Diri na lang di ka mag-inom sa balay para walay away. Paminaw ba? Ako gusto ra man ko mahapsay ning relasyon na. Kasabot ka? Kasabot ka? Mati nakasabot na ka. Di na ka magkuyog-kuyog inom sa mga barkada ha? Di na lagi. Tay bitaw ka. Ah, niya asa man ka madto? Mag-inom ko. Mag-inom na po. Kabago pag ito lang istorya dari, ah? Ay, kabahala kay Igo. Igo raman ko mapalit og tuba dito. Dalawon man ako to diri ah. Di raman ko mag-inom. Dara ka. Ako nang pat og tuba dito ah. Sigurado ka? O lagi. Dara na ka. Sige na, abrihin na dira. Ayo. Ay te, papalit ako og tuba te. Minom de ka, ma'am? Ah, dili te, si Marky akong paimnon ani. Pilang kagalon, ma'am? Ay, isa lang te. Amidyahan lang te, kay Sierra Baya isa. Sig, makaigit-igit to. Para, ma'am. Salamat te. Isend lang ako sa imong bangko ang bayad ani te ha. Okay. Ah, sige te. Thank you. Salamat te, risa ko. Bukaya po nga na, uy. Lami na kayo mo inom ba? Nga na, oh. Oh, aray man ka ba oh. Oo, na kayo. Ano naman ka diri? Mga ka dito sa sulod. Diri ragod ko mag-inom-inom good kaya para makita po na ko ang view. Lain po kayo, ako na mag-inom-inom gani, tubig ko sulod. Laay kayo. Putangina! Ano ba makadira siya to? Gusto ko mainom? Uy, mapag-joke sulod. Ito ka sulod. Sagdir ako diri mag-inom-inom. Dili ko mulakaw. Ah! Nahilom naman. Kumusta ka to sa Marky Dres Kawas? Awa lagi? Hagba na! Hoy! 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 Tanawa oh! Nakaihi ng amaw? Tagna ko palagi? Pag mahubog ka, ako naghapoy mong atiman sa imuha. Yati ka baho. Ulat lang dira bi, balikon rata ka. Putangina! Putangina!